Kay naana mo ko sa balay ni Rose. Akong banhaw ng harana. Ako ning haranahan kay perti ng dugayan ako ning nanguyab. Sa una pa nga pa ni naminyo. Karon nabiyuda naman eh. Ako na sana siyang panguyaban og balik. Inang 20 ka tuig nang sige na kong panguyab niya. Wag yung sugutan to naminyo lang hantod karon nabiyuda na lang. Karon. Sa una pa man siya kadungog sa akong tingog. Karon ako na siyang haranahan. Ako na siyang pandunggon sa akong tingog. Yeah. Kining buwak ako ni yatag niya. Ako na siyang kata. Hangyon kong imong pasaylo ning akong pagtugaw kanimo. Tuguti nga ako magsangti. Tuguti nga ako mag-awit. Kung mahimo pamatia kining kabus kong pangalia tungod ning putling paghigugma naaghat nga awitan ka. Ano yung kaya tayo? Ikaw day akong damgo. Paano masabi? Ikaw day akong gugma. Hindi totoo yan. Himaya ko, langit ko, ang gugma mo. Bola lang yan. Ihatag na ang imong gugma. Tinangga ko maluoy ka. A few moments later. Kung mahimo pamatia kining kabus ko Sa baa aron Katog. tungod ning putling paghigugma naaghat nga Sabado kayo. awitan ka. Mukhang ikaw di ako sa bligan. Ikaw day akong damgo. Ikaw day akong gugma. Himaya ko, langit ko, ang gugma mo. Ihatag na ang imong gugma. Tinangga ko maluoy ka. Sabaan mo, oy, disturbo kay ka. Pasensya na nga nagka-disturbo ko. Kining nangarahan na magkukunin mo. Kining buhat. Ako ning ihatag nimo. Timaan sa akong dakong gugma nimo. Dawata. Hindi totoo yan. Disturbo kay ka sa katog. Disturbo kay ka sa